nagkuan karon, sakyanan karon ba? Pero siya nag-drive. Siya sa kong gipa-drive diri kay easy ra kay drive, diretso lang, chillax lang ang pagka-drive. Siya guys, alas 6 pa sa morning. Sayo kayo, babush. Yes. So, mo na siya guys, padulong mi sa Kentucky kauban among friend. Kay nami nakita nga barato nga ticket, usually mahal man lang ticket, but this time barato among nakuha. So, last hirit sa tag-init kay hapit na ang fall. Actually karon nga adlaw tugnaw na 65 karon nga buntag. Usually naman na sa 90 kapin or 80. Awa. Diretso. Makapush sa gas, so gosh. Oh gosh. Nice kayo kami. So mao lang sa to guys, how are you doing? It's been a while nga nag-vlog. Okay. We tried our best na mag-vlog lang whenever we go out para dili mahurot ang time ni Yach mag-edit. And update sa akong fest, narang-arang na siya. Budyag. Narang-arang na gid siya. Wala na siya mga padung na siya ma-deads, which I'm very happy about. Kay grabe gito siya kalala this time. And I think nakatabang ang pag-switch na ko pag-switch na ko job. Ning switch ko sa job, the old job nga akong gi-work, i-lesson na nako, which is Lesson. 4 days ko sa yaha. I think mo to naka-stress na akong job yun. Grabe ko stress ako timulog. Sakit ang buhan. Please, grandma, leave me alone. But this time, dito ko sa akong old nga job, i-add ko more days sa yaha, then less sa pikas nga job. So, life sa abroad. Or stress mo ko sa akong life, di lang siya, but dili po grabe. Okay na siya. Hello, sir. Seryoso, guys. Sir, ay. And, Yach, nakabantay mo. Si Yach, bagang haircut. Sobrang ka mo. Maraming, sir. Kaya ang nag-haircut saya, first time, mura siya na intimidate sa hair niyo. Baga mo ito yung hair niyo. Intimidate siya. Nagsikong katawa. Kaya kung nag-result kay di dyan siya makaya. Hindi ko katawa. I'm sorry, I disrespect that. No sir. Ani ni siya, ingon ani. Kabalo ka, ang cut niya usually wala ra nag-abot og 30 minutes kadto kay abot og 1 hour and 30 minutes. No? Na-intimidate gid siya taman-taman kayo. Mo lang to guys, taas-taas na akong rants. Mo lang na going on sa mong life karong panahon. Bagus. At dami dito guys, mga only. Si Yots nagdala sa cooler. At asking din niya.
push, guys, push. Just push. Oh, nasa na. Sige, push, push, Chili, push. Push. Ana.